Matud pa sa usa ka spiritual writer, the world is a dangerous place, not just because of those who do evil, but also because of those who look on and do nothing. Nga kung natong tanawon sa tuang kalibutan, anaa ang kamatuuran sa kadautan o sa dautan. Din sumala pa sa tuang unang pagbasa karon, gipakita kung unsa ang tinguha sa dautan o sa kadautan alang sa mga matarong niining kalibutana. Nga gani gumika niining mao nga mga buhat o plano o ang pagsulay sa kadautan alang niadtong mga matarong, musugot kita og sadi sa makadaghan nga higayon ang moralidad sa tao, ang prioridad sa tao, anaa mahibasi sa kun unsay gidawat, unsay gisunod sa daghang mga tao. No, mao na nga nagtuo ta nga ang convention, no, nga ang usa ka butang tungod kay gidawat, tungod kay kini gibuhat sa daghang mga tao, ang bakak mahimo ng kamatuuran. No? Ang sayop mahimo ng husto. Ang dautan mahimo ng maayo. No, mao na nga muingon ta, no? White lie man father. No, white lie man father. Namakak man ko father, no? Nagbuhat man ko father tungod sa mao nga daghang mga katarungan. Mao na nga ang nakapait sa pagbuhat og sa dautan o pagbuhat sa dautan, aduna tay daghang mga excuses. Aduna tay daghang mga rason nga nagtuo ta nga gumikan niining maong mga rason o gumikan tungod kay daghan ang nagbuhat niini. Mao na nga kun natuang tan-awon, bisan ang pagpanglibak, ang pagpangdaot, ang pagpangintriga tungod kay gibuhat sa daghan, mura ranig normal sama sa tuang pagginhawa sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi ngano man daghang mga tao o gibuhat kini sa kadaghanan. Bisan karong panahona, daghan sa tuang mga kabatununan. Bisan ko nakaibaw nga ang premarital sex dili husto, dili moral, apan tungod kay gibuhat sa daghang mga kabatanunan, sayon na lang kaayo kini alang sa daghang mga kabatanunan karong panahona. Ngano man tungod kay gibasi ang moralidad nganha sa pag-uyon sa kadaghanan, no, sa pagbuhat o pagdawat sa kadaghanan, forgetting nga ang bakak dili mamahimong kamatuuran bisan pag daghan ang nagbuhat niini. Ang sayop dili mamahimong husto bisan pagdaghang nagbuhat niini. Ang kadautan dili mamahimong maayo bisan paggibuhat kini sa tanan. Sa samang pagkaagi, ang maayo magpabiling maayo
bisan pagway nagbuhat niini. Ang kamatuuran magpabiling kamatuuran bisan pagway magbuhat niini. Ang husto magpabiling nga husto bisan pagjutay ra ang maghimo niini. Nganuman musugot kita og sadi ang kamatuuran mao nga ang moralidad wala mahisandig nganha sa kagustuhan sa kalibutan. Ang moralidad wala mahisandig nganha sa kagustuhan sa mga tao. Kundili ang moralidad nahisandig diha sa kabubuton sa Dios. The sad thing, mga kaigsunan, mao nga wala lamang ang realidad sa kadautan ug dautan nga naglihok sa atong kalibutan, sa atong katilingban ug ngana sa tuang kaugalingon. Ang pinakapait, mga kaigsunan, daghang mga tao nga matarong, daghang mga tao nga maayo, daghang mga tao nga nakakita no sa kun unsay kahimtang sa atong katilingban, apan nagpakabuta bungol ug walay gihimo alang sa kaayuhan, sa kadaghanan ug kaayuhan sa ato nga kalibutan karon. Mao ni ang pait, mao bitaw na ginaingon, no, for evil to triumph is for a good man, no, not to do anything or to do nothing. No, nganuman tungod kay sa makadaghan nga higayon, ang kamatuuran, ang katarungan, masakripisyo, nganuman tungod og alang sa pagpreserbar sa kaugalingon, tungod og alang sa kahadlok. Pait. Mao kana nga dinha sa tuang ebanghelyo karon, mga kaigsunan, no anaa ang pagpakita ni Jesus sa usa ka panig-ingnan. Sumala pa sa tuang ebanghelyo karon, no, si Jesus giplanuhan na nga dakpon, giplanuhan na nga patyon sa mga tao nga matod pa nasamok. Kinsay buot o nganong buot siya patyon, tungod kay nasamok ang daghang mga tao sa pagtulunan ni Jesus. Ug unsa man ang pagtulunan ni Jesus? Katarungan. No, unsa man ang pagtulunan ni Jesus? Kabubuton sa Dios. Ug musugot kita og sadi, mga kaigsuunan, mao nay giingon nga ang kamatuoran, ang katarungan, kini siya mo disturb gayud nganna sa kinabuhi sa daghang mga tao. Mao na nga dunay daghang mga tao ang dili gusto mo atubang sa katarungan, dili gusto mo atubang sa kamatuoran, ngano man masamok ang kaugalingon. Mao na nga kung dunay tao nga maghisgot og katarungan, kamatuoran, hustisya, mga kaigsuunan, unsa man mapuno sa pagsaway, mapuno sa pagdaot, ngano man di manindot paminahon ang kamatuoran, di manindot paminahon ang katarungan, sakit man.
Apan kun atong tan-awon mga kaigsunan, gipakita nga kanato sa tuang Ginoong Kristo, even dinha sa kapiligro o bisan sa mga giplano sa mga tao, batok, planong kadautan sa mga tao, batok kaniya. Apan atong makita nga si Jesus miadto, nagpadayon sa iyang misyon sa pagsangyaw nga na sa kamatuuran, pagsangyaw bisan kun mamahimo siyang unpopular sa daghang mga tao, bisan na kun kini maghatod kaniya sa kapiligro. Nganuman, tungod kay ang importante ni Jesus mao ang pagsunod sa kabubuton sa iyang langitnon nga amahan nga maoy nagpadala kaniya. Tanawa ra gud, nindot kayo ang mga pasalig nga na sa atua nga mga pagbasa og sa tuang salmo responsoryo mga kaigsunan, unsay giingon mga kaigsunan sa atuang unang pagbasa, miingon dinhi nga ang mga dautang tao wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios, wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay buling. Nga kun atong tanawon usa kini kakamatuuran nga gitudlo alang kanato mga kaigsuunan, nga unsa man nga ang tao nga nagpuyo nga na sa kinabuhi nga balaan ug walay buling. Nga sa ato pa, ang tao nga nagsunod ug nagbuhat sa kabubuton sa Dios, unsa man makalaom sa ganti gikan sa Dios. Sa tuang salmo responsoryo, unsay giingon? Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon og kasing-kasing. Sa tuang ebanghelyo, unsay giingon sa katapusan nga bahin? Unya misulay sila pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini kay wala pa muabot ang iyang panahon. Nga kun atong tan-aw, angayan natong hinumduman nga ang tanan niining kalibutana nag-agad sa kabubuton sa Dios. Ang tanan mao bitaw ginaingon na mga kaigsuunan, nga nahita sa nahitabong linog didto sa Myanmar, naukay na pod ang daghang mga tao karon, ilabi na sa Pilipinas kanang gitawag natong the big one. Kay ginaingon na kuno nga inig kahitabo sa the big one, unsa man, there will be 50,000 lives ang mawa. Daghang mga nalisang, apan kung moabot yun na. Bisag kinsa pata, bisag unsa pata, di kakapugong. Kung mawala ang atong kinabuhi, ngano man ang tanan nag-agad sa Ginoo. Apan unsay gipasalig mga kaigsunan, ang mga tao nga haduol sa Ginoo, ang mga tao nga nagpuyo sa balaan ug walay buling nga kinabuhi, unsa man, anaa ang Ginoo, ang panalipod, ang pag-uban sa Ginoo kanunay. Unsay giingon? Ang nagpuyog bala ang kinabuhi.
Ang nagpuyog balaang kinabuhi. Ang nagpuyo sa kinabuhi nga walay buling. Ang tao nga dili mahadlok musaksi sa kabubuton sa Ginoo, panalipdan sa Ginoo sa tanang panahon. Ang pangutana niini sa matag usa nato mga kaigsuunan, no? Mao ni ang gipangutana usab ni Jesus sa mga tao didto sa templo. Nakaila ba gayud kamo kanako? Nakaila ba gayud kita sa Ginoo? No? Ug mao ni angayan natong pamalandungan. Ang kinabuhi nga ato ang gipuy-an karon. Ang mga buhat nga ato ang gibuhat karon. Ang mga butang nga ato ang gisaligan o gibarugan karon. Tinuuray ba kining nagpakita sa atong pagkaila sa Ginoo? Mao na ang atong kinabuhi, ang atong kinaiya reflects nga na sa ato nga pag-ila o pagtan-aw sa Ginoo sa atong kinabuhi. Manindog paliw.